Mga mayor sa unang distrito sa lalawigan sa Sugbo nagtagbo kaganabuntag samtang laing mga trabahante ang nadugang sa exemption sa border restriction nga gipatuman nga lockdown sa probinsya sa Sugbo human sa hangyo sa mayor sa Talisay ngadto sa gobernador. Si Faye Marie Dumabok adunay report. Kung sa unang duha ka adlaw nga pagpatuman sa enhanced community quarantine sa probinsya sa Sugbo, ubay-ubay gyud sa taga Talisay nga nagtrabaho sa dakbayan sa Sugbo nga wa na makauli sa ilang mga panimay kay wa malakip sa exemption sa border restriction. Karon, daghan na kanila ang makasud gawas. Apan giklaro nga kadto lang gyud makapakita og kamatuoran. Samtang nagtagbo ganihang buntag ang mga mayor sa unang distrito sa probinsya sa Sugbo sa buhatan ni Mayor Samsam Gulyas. Gipasabot ni Gulyas, kiniaron paghatag katinawan sa ilang pagpatuman sa mando ni Gobernador Gwen Garcia sa enhanced community quarantine. What are the best practices of each LGU as far as the quarantine is concerned? Then tingali magkayusa lang mi when it comes to the guidelines ato ang mga checkpoints and unsay mga kailangan when people do cross borders in the 1st District of Cebu. Sa laing bahin, mapasalamato ng mga pulis sa Talisay City Police Station nga gawas sa mga hinabang nga pagkaon, mainom ug uban pa, daghan ang may padayag sa ilang pasalamat kanila nga maoy naghatag kanila og dugang kadasig pagbatok sa COVID-19. Although I could sense that usahay siguro mag-uol sila because we too have families na and we also worry about our families afar. But I told them that wa man tayo mahimo because this is our job. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.